Gawas sa Malampusong Kapuso Project, mapasigarbuhong giflex usab ni Kapuso teen actress Elijah Alejo ang iyang diploma human mitapos sa senior high school. Migraduar siya sa grade 12 sa Manila Central University niadto Agosto 15. Nagpaabot sa congratulatory messages ang iyang mga fans, lakip na mga sparkle teen actors o actresses. Wala pa mahuman ang usa ka semana apan laing TikTok dance trend na usab ang gipauso ni Kapuso primetime queen Marian Rivera. Sa unang adlaw pa lang sa iyang pagpost sa video, miabot na dayon sa million views ang iyang Plenty Dance Challenge. Dili matago ang excitement ni Kapuso primetime king Dingdong Dantes alang siyang umaabot nga salida nga dalit sa GMA Public Affairs. But niyang unang makatanaw sa salidang Firefly, ang iyang mga anak maong iya kining masipangandaman. Sa Royal Blood pagkagabi, human na sayra ni Napoy ang kahimtang ni Sara nga dugay ng gitagutagot ni Beatrice. Adunay gitugan si Beatrice kang Napoy. Emosyonal nga misaysay si Beatrice nga paningkamutan niyang mas mapatasan pa ang kinabuhi ni Sara. Gihangyo ni Beatrice si Napoy nga di na lang unta ipahibaw sa ubang magsuong royales ang kahimtang ni Sara. Nangayog pasaylo si Napoy og sa labing unang higayon, gitawag ni Beatrice si Napoy nga kuya. Nagkainit na gyud ang mga panagtagbo sa lain-laing karakter sa Royal Blood. Busa tutok lang matagabi 8:50 PM pagkahuman sa Voltes 5 Legacy.